Pipila ka residente ang temporaryong namakwit human nagpinusilay ang duha ka armadong grupo nga gikan matud pa sa Moro Islamic Liberation Front kon MILF sa lungsod sa Tugunan nga sakop sa Special Geographic Area o SGA BARM. Ani ang report ni Efren Mamak. Sunod-sunod nga mga buto sa armas ang madungog niining video nga kuha sa barangay Makabuala, Tugunan nga sakop sa Special Geographic Area o SGA sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao nga nahitabo Domingo sa buntag. Matod sa 6th Infantry Campilan Division sa Philippine Army, nagpinusilay ang grupo nila Kundutoy nga miyembro sa MILF National Guard batok sa grupo ni Apang Abdul Karim sa 118th Base Command MILF. Posibleng nanimalos matud pa ang grupo ni Apang Abdul Karim. Human matud pa, gipusil ang ilang commander nga si Commander Badboy o Pli Zakaria Abdul Karim sa grupo ni Kundutoy niadtong Sabado atol sa Itabo. Dunay mga residente ang temporaryong namakwit aron dili madamay sa insidente. Sa karon miubos na ang tensyon ug ang pinusilay. Ginamonitor na sab sa otoridad kung dunay mga naangol sa Itabo. Ginasulayan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao nga makuhaan og pahayag ang MILF kalabot sa Itabo. Padayon ang investigasyon sa otoridad. At sa ngayon, patuloy pa po nating inaalam. So, andun naman na po yung ating mga government group, magkasama po ating AFP, PNP at mga local government officials natin to address the situation. Efren Mamak, 1 Mindanao.